Hi, mga katiktik, birthday ron sa akong bana. Wadumi sa bintiryo, mamulit isa po. Ta, simbaw ron diri kay ari rami man yan to. Amo amo ko kay o karni, magpalit lang kong igo sa gundam, medyo dan. Padiod to. Gimingaw na kang lolo. Basta inumduman lagi kay ma. Sagot ko. Mga man tarong minteryo. Hi, mga katiktik, kinabot namin sa sementeryo. Dool na dyan ang akong bana. Dali na mo. I want to take Manang Bidere. Banang asawa ni Kuan. Budok. Katapusan aplido. Oh. Abot pa kamo. Katapusan smartes. Hi. Kanang nag-agas naman ang taay sa sin. Buslot baka na. Buslot yun. Kaya man ah. Lagi. Buslot. Na diri unta di. Ako ra. Ha? Dayon na ang sa mga si Pinundong pa birthday. Birthday. Ka 8 ka tuig. Pasparo la. Ano siya? La pasparo. Ay, ipin. Alay, kandila. Igo naman lang mas kandila. Hindi naman mo makahuyab. Kami man huyab pa. Ayun, ang tanaw. Man, huyab pa kay. Lamit pa ba, kibot. Tulungan na diya. O anong yun siguro ba? Nag-awas. Tulo no kana mo buslot. Balhin na si lolo la eh. Gani apiki man mo diri. Balhin naman daw ni dito sa kuan. Balhin ka Apiki man mo lang. diri. Balhin na to ka man lang ba pati si, Oh, si Jessica. Kuldudong. Para doon lang. Usa ra gyud. Naon sa na, ka, kadilpin tao na ana baka tong imuha pa. Nain ko pa. Ano sa imo ha? Tung iyang tagudaya ba, kay di man malataan ko ang kanang sagrado man na araman kay kantong gikaw, tin kang akay. Eh, utog man, tindog-tindogan na. Wala no, eh, 12 na Kay katuig 15 la. katuig, ha? Wala na 12 na katuig. Di man malata kay ugat man na, sagrado mo barog pa. Moro nim gawin. Tandok pa. Naa pa gyud oy. Wa na kapiglog. Gimingaw na kala. Kung magkuan pa lamang, Oy, gimingaw na ba matanaw. ka? Matanaw pa lang nako ako, magtanaw-tanaw ko pirmi kada kahapon. Gimingaw gid ay. Hindi nga, oy, way mo duot. Kanay kag nay mo duot. Sa may mo duot. Kasi yung Silingan. Mga silingan. Oh, Nagko mag-itlog mga silingan. ngayon na dili kang gilpin gamay. Gamay, ay. Wala. Labi-labing ganin na murag bola sa basketball. Magtago ang takaan ng mga silingan. Yeah. Ayan, kahintang. But, Ilang man ka kan si kawala kay na may 13 gibilin. 13 na sila 12. 13 man na siya kay family planning unta na tuloro ka buk anak. Nya. Di ban siya kuan sugot kay okay na daw agdon. Giagad na. Abot og Abot na hinog 13. hindi po day kabudi. Di man. Mahurot, ug kabugto ang moskitero. Di, di ka. Amo din ang 13 kay hindi po day kabudi. Ako pila na. Wala ba sa kanagsa? Eh, Pila di ka to sa mga. Isa ganit lang reglahon pa. Ah, Nag-ayaw kay makatumbol man ka na. Di man daw sa bilis sa iyang buhi. di mo ila. Di madlok dugo. Sa balista na. Kaya di man sa bilis sa mga aw, di man magkuhan og dugo. Di gani magpaabono. Fuck, dili ko ba? Kuwangan ka dugo kay bawal. Sak ni bilang. Ito di si Inday nga asawan si Cesar. Ang gipaabonuhan pa to, buhi pa man to. Ang katong nanganak. Ay, naghilak na kay. Na, nanaman si langit si Lulu. Unsa sang? Ay, nag, dilin, ay, ay, naghilak na kay. Nanamay sa langit si Lulu. Sa langit si Lulu. Ano? Anong kabalo man ka? Ino, kanitadluan man kang tita ayeng. Langit lolo, naghilak at lola. Gimingaw ang mga lola gon. Sa bata pa di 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 kaning iyang hipay ba ang kaning bang iyang bukulot manggod sa buk iyang. Mura siya si Uncle Tamay dra. Ha? Uncle Jeffrey akong ano. Oo, Uncle Jeffrey po. Oh, Jeffrey. Jeffrey kamay. Oo. Ustita. No. Manang day, manang. Jeffrey jud kamay. Oh. Katong kato po namayat si Manoy, wala na po siya si Lolo. Lumitaw ko. Na, wa na naong ano. Daw la? Ano wa na Nahayap na na. display sa unas babaw sa aparador. Ay, tali, ni kita'y mamatay, no? Hmm? Ay, tali kita'y mamatay. Bait eh. Mga bata. Kinahanglan yun, nag-enjoy yun ta. Mientras wala buhi pa tanong. Kana akong bulabog. Lo, naunsa naman kalo. Naunsa naman na siyawa ko. Namatay na. Nya. Dako na kapag kamatay wa ko, nahinomdom na ka. Oh, ay. Oh, naanak naman ko. Nanganak na ka? Naanak na ko. Aw. Naka, nakahibalo na ka anak niya, naka hinumdom na ka. Kita mo na. Na, bunalan ka. Wala man. Oh, si Lolo pa to, buhi pa to si Lolo la aw. Mao di mapiti ka ako. Pero maminti na ma. Grabe ba kasi Lolo sa una? Ikaw pagkakakita sang no. Wala oy. Wala Wala pa. na. Wala may kita si Poy. Sikit-kit. Grabe pinag-stricto na. Suki na umunal si Lolo. Mura rin siyang Uncle Jeffrey day. Nga kadto naman nagkuan siya kadto naman na stroke na siya nga di na na, Stricto na kayo no? Pagdala na ba suko. Oh, itag naman eh. Larga. Og ako lay pasibuton ba. Bisag tunggo tana mga tiguyang na dili ko tana lang mamatay. Kanang mag-ipon na gihapon ba? Hindi man pwede. Nya. Di man kay na may nagbuot. Hukman, mayud ta. Nung lagi niya. Magkita pa ba kami po ani? Wala, murag si Papa na no. Hindi naman jud aw. Bukay maingon ma ang mga karaan nga magkita pa Tigas, eh. magyapon daw pero Rose, igo na Papa, lang tigas, magtinutukay. Ang kilay. Tinutukay na lang daw ba? Na maana. Aw, kaila! Kay mo tudlo magsimot. Pagka na lang yun. Ano mo tudlo man lang. Ano mo tudlo ka ila? Unsa may tudlo niya sa imuha? Nya, ka ila. Ingon na kinutukay niya si tudlo man si Mod. Pag tinutukay lagi di na magsulti. Nya, permero daw kung naamot kay mga karaan mo si nanay mo sa nag-istorya. Ang bana mamatay, pag una, ikaw matay ka asawa. Ang bana daw may musugat. May musugat ba, magbitbit daw kandila. Uy, Na, og adto sa langit, og mahilangit pod ka na, ato sa masagpit nga dalan, mga putian sa nina. Na mago istampa to ni nanay, na may mga istampa dagko kayo. kita niya kita kay mga badlungon man ta ni. Dawat pagkatas langit. Dili siguro ta masugat aw masugat siguro gyapon ta kay anara sa ganghaan buwagan buwag na ka ato man sa langit kay ang, ang, ang kita di sakay na mataswaga. Biraho naman tag sanggalab. Adong dito sa kayo. Digis kayo kay ikaw badlungon kas buhi pa ka, muinom ka. Musugal ka. Isa gyud ay ang pakamatay. Pustulan man isog batas kalayo no. Di man basta kay maginursol ka pero minti na lang di mo na sa mag maginursol na ka di na ka mo usob sa imong mga binuhatan. Unsang klaseng inursol? Ginursol lang di na mo. Karon mag-inom. Dili na mo. Ino sala day na. Ang sala kay di man imo bana. Uy, wala man kay bana. Kung kanang imo nang bana ba ay mag mag magminyo na pod og otro. Di kay to lima, to si kuan, to si kuan, to Ah, si grabe pud dagana lima gyud di ay. to si Nobi, to si Ricky. Kinsyon bakit patay lahi ba yan? Dagana pud ana oy. Uyab. Grabe pud. Si Nelson. Tuah. La Nelson la. Nelson naapay driver nga. Kinsa man to? Secret. Ala. Nami secret. Grabe dagana pud oy. Ana, oy. Maulaw mo pud ana. Asa pa man maglisod, maglisod kada kuan way kwarta kada ang way kwarta. Unsa? Basta daghan gani unta na oy pagkabos kwarta. Uy, Tapos wawang. damay pa si Lilian. Bisig na pa kinalimtan. Nabas lupis. Patay ka niya. Ala, sikit. wala na, Nagkasama sikit, mamarang nakasabot. Gana no eh. La. Pwede makaon la. Unya ra kay mainit ra man ta. Ala pet. Bikire. Asa mo di ay? Karon na kay gutom kay ba. Sabi niya sa dongking. Dungking na yun talaga kay ron mabusog pa ta. Kana pang pan di mo mabusog na pan. Dongking daw. Nagpula na daw siya sa pan. Donkey. Kuhinuna. Lami ka ng fried chicken ba? Sagol ka noon. Donkey ang ko hinuunang imo mata. Hindi malabnat hinuuna. Yun na la. Ato tag dungking ha. La. Ato ta magkaon. Maguna ka dito. Muna ramig uli. Una ramig uli. Siya ras dungking. Sara, Pero maglimo siya dito. hugas siya ang plato. Mga bo. Kana slubo. Walo. Bangag og timayan. Manguli na mi Delphin. Manguli na mi kay wa po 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 may mga paniud to. Mura magginhapdos na akong kuan. Lugan. Kanang ikaw ba naunsa ra ka? Ha? Ito na kami. Sige, pagamping mo. Manguuto ning Puro ba? tinuhak. Unsa man imong i-wish ka lolo? Birthday man niya ron. Ulit pud lang. I-wish nimo kay birthday ba nimo? Hinaot na ta naghatagan ka sa maayong paglakaw. Hain na makakaroon po. Wala, wala pa may hinuon hukmi yun. Ang kuan niya pa man kasi ibabaw sa kalibutan kay unya ra man daw hukmi pagbalik sa Ginoo. Wa pa man mabalik niya. Naara jud siguro ka diha. Makakita pa man siguro ka namo. Kita pagod siya sa imo eh. Kabalo siya na artista na ka. Huh. Inumdum ko kanang moadto ko sa naniki pagka magpalit ko paano kano magpalit ko kanang chicken joy medyo iya kanang paa og aba pag-abot na ako magpahiyom ra jud na siya mukaon dayon atong kuan karon maadto ko di na gani kung palit dilpin og pan sila ngay magpalit kinsa may ako palitan pa. Si Wako. Na boss di kan ko hinuon na hinuon siya. Si Manang to sa una. Si Si Nini siya din ang kahingaon tugpan. Nga. Kadto pong, bot, naumsa naman to si Nini nga pag dito ko sa Maniki atong itagaan akong pan isa ka supot. Naaraman di ay sa ibabaw sa karton wa jud kanon wala kan aba lain na siguro to iyang lawas. Happy birthday, Delpin. Kanang wa ko makalibot na mo. Napagyapon ka sa akong kasing-kasing. Bumitaw ng og bata pa jud ginuapod ko magminyo ko. Magmuminyo pa siguro ko og bata pa ko na Biyuda. biyuda. Pero karon ingon aron man minyo si Tinta na kapin. Wa nay lana ay lunok na lay nagpabilin. Napilot na. Na, wa man mapilot. Sugdan siguro ko na pag mo last week. Ayun lang. Miss, mahilak na ka ba? Katawa na lang ta. Naay, naay pa mo last week yapon og sugdan pero og way mo sugod. Wa na pod. Happy birthday, Lo! Happy birthday, Lo! Ato na Milo. Ato na Milo. Balik rami sa kalagkalag. Balik rami ka sa kalag-kalag. Anhi rami diri karon. Naay rami diri karon. Ito na Milo, happy birthday lo. Ato na mi. Mga katiktik, manguli na kami. Kay, bigay ka naman mi dito. Uli naman sa among balay. Ay mga katiktik, mo ni akong handa sa birthday sa akong bana. Bihon, sinugbang isda. Mura rin ako ang kuan. Isog na mamian eh. Maura tong akong vlog. Hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.